Nayabag na jud karon ang tao, kay magsigi na lang bidyo-bidyo. Bisag asang lugar kamo inter, tanang tao puros nagyud vlogger. Dunay uban ni kaon nagsagpo, ang paluod ilahang giantos. Ug naasay magpaluoy-luoy, magpahilak-hilak aron mo milyon views. Sanaong ikaw magpabaga, ang baba dapat di mo kaka. Dapat ready ka nga makwanggol sa imong pagka content creator. Balag inon kanila o iyabag, ipadayon lang imong pag-vlog. Kinahanglan mo sabay sa uso aron nga mag-viral ang imuhang video. Ang uban mura nagnakatok, way buot nangihi sa Facebook. Sinulain taw nagpabadlong, magic sarap, reggae tabon. Lola mo badlungon kaayo, naghimo og video, naghubo, naghukas, nagtibak para daghang mo view. Lola mo pwerte ng sikata, kay nag-million views na ang mga nag-vlog ug tinarong grabe nga suyaan. Dunay vlogger nga nagpamanidrak ug medyo gamay ra nga kantidad. Sa followers siya gikasukan, iyaw-yawan, unya gikasapan. Unya dihay tiguang babae, ang iyang content kay magpasiksi. Tungod sa kabagan niyag naong, iyang Facebook na monetize dayon. Lola mo padlungon kaayo, naghimo og video, naghubo, naghukas, nagtibak para daghang mo view. Lola mo pwerte ng sikata, kay nag-million views na ang mga nag-vlog ug tinarong grabe nga suyaan. Sanaong ikaw magpabaga, ang baba dapat di mo kaka. Dapat ready ka nga makwanggol sa imong pagka content creator. Lola mo badlungon kaayo, naghimo og video, naghubo, naghukas, nagtibak para daghang mo view. Lola mo pwerte ng sikata, kay nag-million views na ang mga nag-vlog ug tinarong grabe nga suyaan. Oh, lola mo badlungon kaayo, naghimo og video, naghubo, naghukas, nagtibak para daghang mo view. Lola mo pwerte ng sikata, kay nag-million views na ang mga nag-vlog ug tinarong grabe nga suyaan. Ang mga nag-vlog ug tinarong grabe nga suyaan. Kung video nga bastos mo viral hasta daw paitan.